Welcome sa Health Series 7 ug ang topic karon hitungod sa tambal nga pang-acute ug pang-maintenance ug mitungod sad sa generic nga mga tambal. Magpadayon kita sa paghisgot niining health series mitungod sa healthy o baskog nga mga lawas. Ug aron healthy ang atong mga lawas ug ang lawas sa atong mga anak, kinahanglan nga insakto ang atong paggamit sa mga tambal. Importante kaayo ni. Importante nga insakto ang atong paggamit sa tambal busa paningkamutan nato pagsabot kining atong gatun-an karon. Naay mga tambal nga grupo sa pang-acute nga mga tambal nga sama sa amoxicillin drops nga usay ga ipatumar nato sa atong mga gagmayng anak. Ang pang-acute nga mga tambal mao ang gaitambal sa mga sakit nga mamaayo sulod ra sa pipila ka adlaw o semana o bulan. Sama pananglitan sa mga antibiotics, mga antivirals, mga analgesic, mga tambal para sa hilanat or ubo or kabuhi, parehas sa paracetamol or guaifenesin or antacid. Mga tambal kini nga pang-acute nga tambal. Kasagara, ang pang-acute nga mga tambal dili ga iresita sa sobra sa pila ka mga adlaw o mga semana. Apan, kung resitahan kita sa doktor, kinahanglan nga dili sa kita magsugod pagtumar hangtod nga mahurot nato mapalit ang giresita. Pananglitan giresitahan kita og 21 ka buok nga amoxicillin. Unya napulo ra ka buok ang atong na palit. Mas maayo dili kita maghinayak pagtumar hangtod nga mahurot gyud nato pagpalit ang giresita. Kay ngano kung magtumar lang ta og tunga sa giresita, igo lang kita makabuhat og resistant nga klase nga dalo. Mas mayo ang dili pagtumar kaysa magtumar kita og tunga ra sa inresita. Importante nga tumanon ang tugon sa doktor kay nahibalo sila unsa kadaghan ang kinahanglan tumaron ay pa mapatay ang tanan bakterya nga naa sa atong lawas o baga or kung asa dapit ba ang atong sakit. Sa kumplituhon gyud paliton ang giresita ay pa mutumar ug tumanon gyud ang tugon. Kung unsa ang giresita sa atong doktor o kung unsang iyang gitugon, maoy tumanon. Naay grupo usab sa mga tambal nga gitawag og pang maintenance. Og kini nga mga tambal sama sa tambal pananglitan sa diabetes or hypertension. Ang pang maintenance nga mga tambal mao ang gaitambal sa mga sakit nga lifetime nga mga sakit or ongoing or dugay kaayo gakahuman. Parehas sa tambal sa hypertension, parehas sa tambal sa diabetes, tambal sa arthritis, daw grabe pa, mga pills. Na kung undangan nato pag-inom ang atong mga maintenance na mga tambal, dili madugay, bation na usab nato ang mga timailhan sa atong sakit. Sama pananglitan kung naakitay hypertension or sa ato pa taas ang atong BP o gatumar kita og losartan. Apan pagkahuman sa pila ka bulan undangan nato pag-inom. Ang mahitabo mutaas na usab ang atong BP. Dili tungod sa tambal or tungod kay naanad kita sa tambal bat tungod sa daan kahimtang sa atong lawas, may atong sakit. O sama pananglitan kung gapils kita. Kung limtan nato pag-inom, basin maburos kita. Delikado
alang sa atong lawas kung salang-salangan nato ang atong maintenance nga mga tambal. Stress kaayo ni para sa atong lawas. Kay murag yo-yo, nga gayoyoha, gikan sa maayong kahintang, paingon usab sa dautan. Kung naa kitay sakit nga kinanglan nga tambalan sa pang-maintenance nga mga tambal, kinanglan nga ay ra undangan kung itugot sa atong doktor o kung siya'y magsugo nga okay na undangan or kung pananglitan na siya'y ipuli nga tambal nga mas maayo. Busa, himuon nato nga priority ang atong maintenance nga mga tambal. Kinanglan nga layo pa ang iyang pagkahurot, daan na kita magkuha sa health center or sa atong gapalitan at atong tambal na atay reserba permi. Dili nato limtan nga dili pwede nga masalangan ang pang-maintenance natong tambal. Bisag sulod sa usa ka adlaw o duha, ang atong mga lawas dili makakaya sa pagyoyoha. Maayo, kung naa kitay family doctor, nga mao ang doktor or clinic nga atong gabalik-balikan sa pagpa-check up. Importante kini, kay para mausa ang atong mga records ug masinati sa doktor ang atong kinanglanon ug maka-advise kanato sa pinakamaayo. Ang doktor nga kausara, maka-check up kanato ug dili kita niya mautro makita ug wala siya hanaw sa atong kaagi, dili siya makatambal kanato sa insakto or sa pinakamaayo gyud. Busa, mas maayo kung magpili ta asa ta gusto nga clinic ug kinsang atong gusto nga family doctor ug magbalik-balik ra ta didto sa iya. Ug may tungod sa mga generics nga tambal, matag resetahan kita sa doktor og tambal, may kung mangutanat ta sa iya kung naabay generic adto, generic nga tambal, adtong iyang giresita. Ang brand name nga tambal ug ang generics nga tambal parehas ra gyud sila. Parehas gyud. Mauray kalainan ang presyo. Apan kung wala pay generics niini, pangutana lang sa doktor kung unsay pinakabarato ana nga klase nga tambal. Ayaw pabintaha sa mga pamaagi sa mga kompanya. Ayaw kalimti nga negosyo man ang paghimo og mga tambal. Ug ang ubang kompanya, mahal kaayo ang ilang tigpresyo sa gabuhaton nila nga tambal. Ang mga kompanya nga gabuhat sa mga tambal nga generics, barato sila tungod kay gitugutan sila sa gobyerno sa pagbuhat og daghan ug gihatag kanila ang tugon kung unsaon paghimo ni adtong tambala. Mugamit kita sa generics. Makaya dayon nato ang mga tambal nga atong kinanglanon kay dili kaayo mahal o dili nato makalas ang atong kwarta. So mo'y importante mahitungod sa mga tambal kining mga punto nga atong nahibaw-an karon. Maayo kung sabot nato unsa nga mga tambal ang pang-acute nga mga tambal, unsa nga mga tambal ang pang-maintenance nga mga tambal, unsay kalainan sa generics ug sa branded nga tambal ug ang tubag ni ana wala, ang presyo lang gyud. Ug ang last gyud nga hisgutan nato, sa dili ka pa magtumar og tambal o sa dili ka pa magpatumar sa imong anak og tambal, kinanglan kadto nga tambal na sure good nimo kung unsay iyang tugon. O giresita sa insakto nga health worker or doktor o dili tungod lang sa giingnan ka sa imong silingan nga maayo to or nakauli to sa iyang sakit. Ayaw pagtuo sa silingan pero magpa-check up gyud ta sa doktor ug magtuo ta
sa tugon o tudlo sa mga doktor. May importante, ayaw pagtumar sa mga tambal nga imo rang plano pero wala nimo kahibaw ang insakto niyang tugon.